Sa nakataas nga kaso sa COVID-19 sa Mindanao, sagad gihapon sa mga bagong nagpositibo sa maong sakit, mga locally stranded individuals o LSI. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi niining report. 20 ka bagong kaso sa COVID-19 ang natala sa Davao Region, kung asa 15 niini mga taga Davao City. 7 ang locally stranded individuals o LSI, 11 ang local cases ug 2 ang i-verify pa. Sa karon, 1,180 na ang kaso sa COVID-19 sa Davao Region. 46 ang namatay ug 693 ang nakarecover. Sa Samal Island, 5 ang nadugang sa nagpositibo sa COVID-19. Ang 20 anyos nga lalaking taga Barangay Libertad ug 40 anyos nga babaeng taga Barangay Turil, 15 mga LSI gikan Manila. Asymptomatic ang duha ug nakakwarantina. Lakip sab ang 42 anyos nga lalaking taga Peña Plata nga returning overseas Filipino gikan Middle East, 15 asymptomatic sab ug naka-isolate. Ug ang 55 anyos nga babaeng taga Adecor nga dunay travel history ug 70 anyos nga lalaking taga Adecor sab kinsa walay travel history. Miabot na sa 32 ang kaso sa COVID-19 sa Samal Island. Sa Iligan City, 6 ka COVID-19 positive patients ang nadugang sa ihap, kung asa 5 niini mga LSI ug 1 ka ROF. Ang 3 ka mga LSI gikan Manila mao ang 55 anyos nga lalaking taga Barangay Buruun, 41 anyos nga lalaking taga Barangay Tibanga ug 43 anyos nga babaeng taga Barangay Del Carmen. Samtang ang 2 ka LSI gikan Cebu City mao ang 24 anyos nga babaeng taga Barangay Dalipuga ug 30 anyos nga babaeng taga Barangay Poblacion. Samtang ang 1 ka ROF gikan Saudi Arabia mao ang 38 anyos nga lalaking taga Barangay Tubod. Silang tanan asymptomatic ug ana-ana sa isolation facility. Sa karon, 54 na ang confirmed COVID-19 cases sa Iligan City. 2 ang namatay ug 31 na ang nakarecover. Sa Zamboanga City, 41 ka bagong kaso sa COVID-19 ang natala sa syudad. 7 ang LSI ug 34 ang gikan sa community transmission. Kung asa 26 kanila, dunay close contact ug silingan sa usa ka parking attendant nga taga Barangay Zone 2 nga nagpositibo sa COVID-19. Gi-lockdown na sab ang Barangay Zone 2. Sa karon, 529 na ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City. 16 ang namatay ug 267 ang recoveries. Samtang hulaton kuno ni Mayor Beng Climaco ang desisyon sa IATF kung magpadayon nga ubo sa GCQ ang syudad. Kahinumduman nga gibalik sa GCQ gikan sa MGCQ ang Zamboanga City sukad July 15 hangtod karong Biyernes. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.